May hapon Sugbo Kabisayan, estudyante ug magtutudlo sa University of Cebu gihatagan og sakyanan human nakuha ang top 1 sa Mechanical Engineering Board Exam. Ang top 1 karong tuiga uyab sa top 1 sa miaging tuig. Kinigaksyon na ni Ryan Sorote. Mismo ang presidente sa University of Cebu, Augusto Go, ang mi-congratulate sa tulo ka mga bagong top-notchers sa Mechanical Engineer Licensure Exam niya itong 2015. Top 1 si Mariana Luchades, ang uyab sa top 1 sa miaging ME exam na si Micah Arsenio na nahatagan usab og sakinan niya itong Setyembre sa miaging tuig. Si Arsenio usab ang nahimong inspirasyon ni Luchades na mahimo siya nga makatop. Gani, nag-date o misimba sila sa di pa ang adlaw sa examination. Ansad, ako akong dream pod ka matapod sa board exam niya. Tapos, katong pagka-top niya pagka-last, murag nakakuan ko, na-inspire ko ba nga, pwede di ay, pwede mahitabo. Di lang sab si Luchades ang na-inspire sa kalampusan ni Arsenio. Lakip na ni ini ang top 2 na si Neil Ivan John na grabe ang kulba sa examination. Apanawa kinitunod kay nasod tanan sa exam ang ilang ipangandaman sa tabang ni Arsenio o sa iya mga magtutudlo. Kung during na sa exam, murag dito na mag-sink in all the things nga, mauna jud ni. This is it, murag dito na jud ka mag-exert og effort ba. Maningkamot usab ang sa iyong umaabot na anak ang top 4 na si Jay Reld Lawas. Matod ni Jay, but niya nga matagaan og maayong ugma ang iyang anak, pinaagi siyang mga pagpaningkamot. Dili sa iyo ng ilang giagian aron makabot ang danggo na matop sa exam. Since na ako yung umaabot nga anak, what can I offer him? So I work my ass out. I work every day, every hour nga. Bakante ko, so mudyo to. Siya gina akong inspiration. The life I can offer him. Pagkakaroon, laing batch sa ME ang giyas-hasan sa University of Cebu aron pagpadayon sa tradisyon sa mga top-notchers sa mong tungaan. Actually, doon na may napili karon duhara. Duha. Eh, kabalo maka-identify naman ko nga inisya kaya niya muta. Na ako'y duha ron. Pero, hopefully. Magtag sa unyan sa kinan si Arsenio og uyab nga si Luchades na makadawat og Toyotang Wigo. Laing sakinan ang ihatag sa ilang professor na nitabang sa mga top-notchers. Makadawat o sabog financial incentive ang top 2 o 4 gikan sa University of Cebu. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka karton nga gibiyaan gikagubtan sa mga tao ug nakamugna o grabing traffic sa dalan. Mga pulis nga may responde alang sa pagsusi kung unsay sulod niini. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Kutob sa tao nga maagi dinhi sa dalan, Andres Abiliana ng Uryuso aron mutan-aw ining karton nga gibilin. Ang mga usyosero milili sa sulod sa karton nga dunay dugo. Naalarma na sab ang kapulisan, human gipahibalo sa taga-barangay. Usa ka company driver nakabantay sa karton nga gibilin kilid sa balay sa amo nga iyahang gialagaran. Nagkita ko ng karton, nga akong itanaw. Pagtanaw ko, dugo man. So, gitawag ko barangay, kaning truck bitaw. Kaya ko ipalsa. Kaya kung naidugo ito ba yung naskarton, pwede ba ikarga nyo? Kasi hindi mo karga na ba, pagkaanto sa nagbarangay. O dito kung barangay, nagkarga sa may yuta dali sinak ko, then litso ko sa barangay, mo itong ipag... Usa sa na nag-iya o karenderya na kamatngon kagabi ipagibilin ang karton. Alas 6 nga tos alas 7, yung palit magkugayos, di atong tindahan. Niya, nalabihan na ako siya, karton ra, huwag pag-i-open. Just that place, karsada. Tibuok na karton, wala pa maablihi. Karon giablihan naman pagkakita nako. Wala ablihi ang karton sa mga pulis nga mitubag sa alarma. Hangtod nga nangabot ang mga sakop sa SWAT. Ilang nasuta nga use oil ang sulod niini. Makigalayon sab sila sa Department of Public Services alang sa disposal niini. Wa si gahi nga kontin ba. More on liquid siya. Ya pagtan-aw na mo murag danimaho ba murag naa siya murag lata na or either dugo na siya pero dili mi ka siguro gyud kung dugo gyud siya pero tan-aw na mo wa siya wiring wa siya explosive ba so among baton ani manawag mi sa DPS siguro ani amo i-transpo ato siguro namo ni sa inayawan o sa asang landfill alang sa Aksyon Bisaya Ray Pasaporte News 5. Gidepensahan sa City Hall ang ilang pagpanghatag o kwarta taliwa sa issue nga dili kinitungod sa election ban.
Kini giaksyon na ni Edwin Cañete. City Millions Pesos ang nahatag sa City Hall sa mga barangay opisyal sa Dakbayan sa Subo. Matag kapitan nakadawat kagahapon og 15,000 pesos matag usa, samtang 9,000 pesos ang nadawat sa mga konsehal. Deklaro sa legal counsel sa City Hall nga si Attorney Jerome Castillo nga ang ilang pagpanghatag wala gidili sa election ban. Ako lang ito, I assign it to several lawyers to have a serious look on it. Kay kuan kayo kanang technical kay siya nga issue, and number 2 gray area. And then we really look at the election code and amog yung nabantayan dito ang prohibitions are limited to number 1 on the infrastructure projects. Gipasabot usab ni City Treasurer Diwa Cuevas nga matag bulan unta madawat sa mga barangay opisyal ang ilang allowances. Plan for the first quarterly na naiyafitel, that is 5,000 per month. Nag-ungong na usab karon ang cash assistance alang sa mga senior citizen og PWD. 134 milyon pesos ang gigahin sa City Hall alang sa 67,000 kasakop sa senior citizen. Ang matag senior citizen makadawat og 2,000 pesos o 1,000 alang sa PWD. Atong payroll ready na, ipaudit na nako sa kuwa at sa kuwa sa accounting at 2,000 per senior. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5! Usa ka task force ang giplano nga tukuron sa kapulisan alang sa pag-imbestigar sa pag-ambush sa hepe sa pulis sa lungsod sa Poro. Kinigi-aksyon na ni Ray Pasaporte. Kapulisan nagplano sa pagtukod sa usa ka task group alang sa pag-imbestigar sa pag-ambush sa hepe sa pulis sa lungsod sa Poro. Langkuban kini sa nagkalain-lain nga unit sa kapulisan. Tanaw na to, if what are the developments, then if there will be developments, then we'll be upgrading that, we'll be creating or establishing the Special Investigation Task Group. Nakakuha na og kopya sa CCTV camera ang kapulisan sa pantalan sa Danau City. Kagahapon, mibutyag ang kapulisan nga nailhan na nila ang duha ka suspect og mastermind sa pag-ambus kang Senior Inspector Junas Tahanlangit. The moment the regional office created a special investigation task group to investigate the death of Senior Inspector Tahanlangit, CIDG is a member of that particular special investigation task group. So right now we are conducting, we are supporting the provincial Cebu provincial police office in the conduct of each investigation, and our investigators are in contact with the investigators being designated by the provincial director of Cebu police office in the conduct of investigation. Matud sa kapulisan, di sila maglisod niining kasuha kay doon na sila'y mga nakuhang impormasyon o mga ebidensya aron manubag ang responsable sa krimen. And we will want to give them a message na wala tayong magkumidya karon. For every hit nga sa itong kapulisan ang mapatyan, among panihoon madakpan na ang pulis matagagusti siya para makita sa katawan usab, sa especially sa Cebuanos na ang atong otoridad magpabiling tahoron o kuan. Ang hipi sa Puro Police Station sa isla sa Camotes giambush samtang nagmaniho sa iyang gisakyan nga Hilux dito sa lungsod sa San Francisco. Ang biktima gikan pa sa pantalan dihang gituparan sa duha ka suspek nga sakay og motorsiklo. Sa maran usab ang duha ka mga batan-on nga pasahiro ni Tahanlangit. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Target karon sa kapulisan sa Central Visayas ang pagpameno sa nahitabong krimen dinhi sa rehiyon. Iyang gitahasan ang kapulisan sa pag-focus sa pito ka mga nagunang krimen. Kinigyaksyonan ni Christine Gallego. Patutukan ni Chief Superintendent Patrocinio Comendador Jr. ang lima ka mga nagunang krimen dinhi sa rehiyon. Kini iyang gimando sa gihimo nga command conference kaganihang buntag. Gusto niyang tutukan sa kapulisan ang pagsumpo o pagsulbad sa murder, homicide, theft, robbery, rape, motor napping o car napping. The our purpose is that to constantly drive down these seven focus crimes. At this time,
ma-normalize siya. Matod ni Komendador, anaasay ka na po ang Central Visayas sa listahan nga dunay labing daghang mga kaso sa robbery. Tumong niya nga maminusan kini. I will be requiring the DRDO and the ARTRIC with the approval of the camp crime nga mo join sila sa NCRPO kanang itawag na mo nato dito o kanang weekly crime trend every Monday para makuha ang mga technique dito para can be fully applied sa region 7. Aron makabot ang ilang target, mupahigayon sila og mga seminars alang sa mga volunteers na makatabang sa mga pulis sa pagpamenos sa krimen. Alang sa Action Visaya, Christine Galiago, News 5. Fiscal Marian Castro midangup sa NBI alang sa pagpasaka og 21 ka mga reklamo batok sa mga pulis. Samtang mga pulis mangayo og doble nga danyo sa gipangayo ni Castro. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Midangop sa National Bureau of Investigation 7 ang kontrobersyal nga fiskal nga si Marian Castro. Magpatabang siya sa pagsangat sa 22 ka mga reklamo nga iyang ipasaka batok sa mga pulis sa Police Regional Office 7. May kalabutan kini sa nitabo nga insidente sa milabay nga buwan diang gisulong sa piskal ang buhatan sa RSOG o gilungkab niini ang pultahan sa mong buhatan uban sa iyang mga kauban. Why salig si Castro sa mga pulis nga nigunit sa mong kaso busa giwithdraw niya kini o gibalhin sa NBI. Uban ni Castro ang duha niya ka mga testigos. Ang mga reklamo gilangkuban sa 3 counts of serious illegal detention, 3 counts of unlawful arrest, delaying the delivery of detained person to the proper judicial authority, disturbance of public order, falsification by public officer, concealing true name, 3 counts of maltreatment of the prisoner, 2 counts of physical injuries, 3 counts of robbery, suppression of evidence, unreasonable search without a search warrant, 3 counts of slander, and incriminating innocent person, og perjury. Actually, it's in the proper authority naman sa NBI. So, this is actually a case build-up investigation against the kapulisan, all named in the complaint. Ang Assistant Regional Director sa NBI miingon nga andam silang moimbestigar sa maong reklamo. Hatagan nila og higayon ang mga pulis nga mutubag sa mga pasangil batok nila. And then kung may ebidensya, ganun. And then pasasagutin din natin yung kabila. And then evaluate natin. And then after evaluation, kung ano, kung mayroon, we have to transmit it to the proper agency. Ang abogado sa mga pulis nga si Attorney Innocencia de la Serna nagkanayon nga mupasaka usab og giha ang mga sakop sa RSOG ug mo-claim og doble nga kantidad sa danyos nga gipangayo ni Castro. Si Fiscal Castro nangayog 11 million nga damages samtang ang mga pulis mangayo usab og doble niini kun 22 million pesos nga damages. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Anak sa tag-iya sa balay nga gipuy-an sa babae nga gipatay o gisulod sa karton, misurrender sa kapulisan. Nang himakak kini sa kalambigitan sa krimen, kini giaksyonan ni Christine Galiego. Anaa karon sa kustodiya sa Criminal Investigation and Detection Group 7 si Imedequio Salvador nga taga Opera Barangay Kalunasan. Siya voluntaryong mitahan sa iyang kagalingon sa CIDG human gilambigit sa kamatayon sa babae nga gisulod sa karton. Ang lawas si Mary May Cabornay nga gisudog karton nga napalgan niya itong Sabado sa hapon sa usa ka balay sa barangay poblasyon sa Lapu-Lapu City. Si Salvador anak sa tagiya sa balay nga giabangan sa biktima sa Opera. Dunay tulo ka pangan ang gitugkan ni Salvador ngadto sa CIDG nga matud pa maoy responsable sa pagpatay ni Cabornay. Matud niya igwar siyang gisugo sa tulo ka tawo nga ipalabay ang patay ni lawas dito sa Lapu-Lapu City. Apan usa ka PUJ driver ang mipatimo sa buhatan sa CIDG ug mibutyag nga si Salvador ug laing kauban niini maoy mipakyaw sa iyang gimaneho nga dunay karga nga karton. Ko nagika ko gigeko sa mua niya gi dunay tawo nga nitawag nga dunay pakyaw. Kana siya. Kanang suspek, niya, ningon sila nga, dunay bapos karga padung sa barili. Ginang ko nila niya, pag kumagiging barili mo kanya, anong nihapit mong kudri sa Happy Valley. Kapit sa Happy Valley, gidap ang karton. Gidap ang karton. Pag kumagdap karton, ilagong tigag pliti, kato iyang gipakyan 300, hindi siya kubiyahe. Wala kong kibawa na kung asa ton lagi, hatod ang karton.
ang CIDG padayon nangita sa tulo ka tawo nga gitumok ni Salvador nga utok sa pagpatay sa biktima. For now, ini-evaluate natin yan kung ano yung participation niya, kung principal by inducement or less yung participation niya doon sa pangyayaring incident. And while the investigation is still going on, ongoing, and we are determining as to the motive and the participation of the surrendered suspect. Alang sa Action Bisaya, Christine Galiago, News 5. Congresswoman Gwen Garcia may reklamo nga gi-revive ang gidismiss nga kaso sa CICC alang sa pamulitika, samtang lokal nga buhatan sa ombudsman na mahayag nga natunong lang sa election period sa pagpasaka sa sumbong ngadto sa Sandigan Bayan. Kinigaksyonan ni Jinky Rusit. Sa usa ka press statement na gipagawas sa company kanhi Gobernador Gwen Garcia, siya may pasangil nga pagpangdaot lang sa iyang pagpangampanya ang pagpasaka og laing reklamo nga do sa buhatan sa Sandigan Bayan. Alang sa kongresista, lain na sab kini nga matang sa political propaganda nga gibato kaniya sa iyang mga kaatbang sa politika. Ang maong reklamo may labot kini sa kontrobersyal nga katukuran sa CICC nga karon di na mapuslan human maigo sa linog ug bagyong Yolanda niadtong tuig 2013. Apan ang buhatan sa Ombudsman Visayas miingon nga ang tanang desisyon nila nakabase sa gihuptan nila nga mga ebidensya. Matud sa resolusyon, wa miagi sa public bidding ang proyekto. Maong alakip nga gikasuhan ang Vice President sa WT Construction nga si Willie T. Matud sa ombudsman, ang gihimo nilang Garcia mao ang alternative methods of procurement nga gidili sa balaod rason sa pag-elevate sa kaso sa Sandigan Bayan. The same sa negotiated procurement. So naagi apoy grounds ana kung kanus a pwede lang ka maka kanus a ka pwede maka gamit og kanang negotiated procurement. But again, in this case the respondents did not meet the elements or the exceptions. Gimakak sa ombudsman nga gituyo nila kini panahon sa pagpangampanya. Matud ni Naraha, mamahimo pang magpadayon sa iyang mga trabahoon ug pagpangampanya si Garcia hangtod nga wa pay desisyon nga gipakanaog ang Sandigan Bayan batok niya og sa 11 ka mga sakop sa Bids and Awards Committee. As to the timing, we have to know na kini nga case involves a lot of respondents. And kini nga case ni agi pa ni siya og evidence gathering or fact finding investigation. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. 80% nga sigurado ang Cebu City Health Department nga Miningo Coximia ang gikamatyan sa 3 anyos nga bata sa Barangay Tejero. Matud sa City Health, napakyas ang Cebu City Medical Center sa pagkuha og sample aron makita unta kini sa usa ka laboratory test. Laing bata nga silingan sa biktima ang gikatahong namatay apan gisusi pa kun unsay hinungdan niini. Kini giaksyon ni Ryan Sorote. Human malubong, wa na laing paagi aron masiguro kung Miningo Coximia ang kamatyan sa usa ka 3 anyos nga batang lalaki sa Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo. Matud sa inahan sa bata, giputos ra nila habol og gisud balik sa lungon ang bata sa wa pa kini gilubong. Mura kini ang ilang nabuhat human gipadali sa barangay og sa City Health ang pagpalubong sa bata sa pagtuo nga Miningo Coximia ang hinungdan sa iyang kamatayon. Kung wa pa kong mato, dejo mi kay bawang amo na sakita. Paglubong sa bana giputos. Ipatos siya sa habol lang namo. Habol. Habol ra. Niya gikogos pagani sa akong amiga kay iya man gyud ang pinanggagyo. So matud sa Cebu City Health Department, nahibalo ng daan ang Cebu City Medical Center nga Miningo Coximia ang sakit sa bata sa adlaw sa pagka-admit ni ini. Apan laing hinungdan sa kamatayon ng ilang gibutang sa death certificate sa bata. Naniguro usab og inom sa prophylaxis ang mga medical staff sa CCMC na nakaduol sa bata apan wa nila't hatagi sa tambal ang maginikanan ni ini. Alibo, siya ma'am to, ano dito ma'am, ako gingibabalik, tagana to kay girisitaan na Manila. That time girisitan sa CCMC nga magprophylaxis lang. Natinga usab ang City Health kun nganong wa dayon gipahibaw sa CCMC ang mga ginikanan sa bata nga Miningo Coximia ang posibleng nga gikamatyan ini. Pagka Marso 30, daling mipadala og tawo ang City Health Office sa hayat sa biktima.
apan wa masayod ang ginikanan nga miningo kuksimya ang sakit sa namatay nga bata. Abril 1 na, may pahibaw ang CCMC sa ginikanan nga miningo kuksimya ang cause of death sa bata. Plano sa ginikanan sa biktima nga ireklamo ang doktor nga napakyas sa pagpahibaw nila nga makatakod ang kamatyan sa ilang anak. Sa impormasyon nga nadawat sa City Health, 80% ng kahigayunan nga miningo kuksimya gyud ang hinungdan sa kamatayon sa bata. Dili na to na tanang kumbiyansaan, 80% is big. Okay lang to 10 or 20%, no? Tungod ini, padayon ang pagmonitor sa City Health sa komunidad sa biktima sa Barangay Tejero. Gipanglabay na usab sa pamilya ang mga gamit sa namatay nga bata subay sa tambag sa City Health tungod sa posibleng contamination. Ang gilabay na lang nako ang katuyang gisuot, iyang gipangsulob unang bukuan pa siya. Gilabay na lang yun nako kay sakit man kami nawo. Ang kaduwa sa bata gikataho nga gidaosab sa ospital. Gisusi-usab ang pagkamatay sa laing bata nga silingan sa biktima kun do na kini kalambigitan sa meningo kuksimya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mineral water ang gipainom sa mga pinirisan sa provincial jail nunut sa pagnihit sa tubig dala sa ting init. Matud sa nagdumala sa CPDRC, paigo pa ang supply sa ilang deep well nga magamit sa prisuhan. Kinigi-aksyonan ni Jinky Rosette. Taliwa sa nasinati nga grabeng kainit sa panahon karon din gikabalak-an nga posibleng maapektuhan ang dagan sa supply sa tubig, apan ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nga dunay dul-an 3,000 ka mga inmates dunay igong water supply pagkakaron. Ang consultant sa CPDRC Marco Toralmi Pasalig nga dunay silay tangke nga kapunduhan og igong tubig gikan sa deep well. Mga mineral water sub ang tubig nga gamiton sa mga inmates sa ilang pag-inom. Kinitungod kay di buot sa consultant sa CPDRC nga dunay magkalibang o magsakit ang tiyan tungod sa tubig nga ilang giinom. Sa una, ibutang la tangke nga semento. Nya katong tangke nga semento ang tapad ato niya sa stainless nga tangke. Diyan tos gawas, niya ako may gamit, so ako magibalhin sa sud. So karoon na nadira ang among supply nga good for pati-adlaw siguro na nga konsumo. Wa pasay mga inmates nga nadala sa ilang klinik aron magpatambal nunot sa grabing kainit sa panahon. Sagad sa mga sakit nga mutumaw sa CPDRC, mao ang TB, skin disease, pagkalipong, sipon, ubo, dehydration, ug ang pagtaas sa blood pressure. Wa man sa nagbibigay na kahitabo nga kananay mo epidemic panlitan. Inform mo gibing ato sa provincial health. Sa pagkakaron, naghuot na ang mga preso sud sa CPDRC nga miabot na sa hapit 3,000 kabuok. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosette, News 5. Wala pa'y mga politiko nga nangampanya sulod sa provincial jail. Matod sa consultant sa provincial jail nga si Marco Toral, wala pa'y miduol kanila aron mananghid nga mangampanya. Ang CPDRC dunay 1,200 ka mga registered voters. Amo magisulti ang daan nga kita tanan rin. Oh, kinsa inyong ganang butuhan, mula inyong butuhi. Dili na tayo nga natay paboran nga politiko kay amo nga gi-equal gud tanan kay para wapitay ikasulti. Wala mo ito nga si Mayor Mike Rama sa usa ka debate tali sa kandidato pagkamayor sa BOP kay Tomas Osmeña. Matud ni Mike Rama, dili makidebate siya, matud pa niya sa bakakon. Si Edwin Cañate sa report. Naging usara nga ito nga sa Bombo Radio si Cebu City Mayor Candidate Tomas Osmeña sa gikatakdaon ta nga debate tali kang Mayor Mike Rama kaganiha. Si Osmeña may padayag sa kasasamara nga gibalibaran ni Cebu City Mayor Mike Rama ang katawhan nga nanawagan sa maong debate. You should challenge him. It's the people who's challenging him. Huh? I don't have to challenge him. He's refusing the people. Naghandom lang gihapon si Osmeña nga mag-abot lang gihapon ang ilang duha kadalan alang sa debate. Matud niya nga ang debate dili alang sa usa ka politiko kundi dili alang sa mga butante aron ilang masayran ang tumong og katuyuan sa usa ka politiko. Matud ni Osmeña nga sagad sa mga kandidato magpunay loob pasangil sa mga daotan nga binuhatan sa laing kandidato. Ang ako normal nga reaction, di ko mo react sa akong opponent. I will not allow my opponent to dictate my campaign. Una nang gibalibaran ni Rama nga dili makigdebate ni Osmeña kay di siya gusto mo atubang ug matud pa
mga bakakon. Matod sa mayor, di siya gusto nga mutambong sa debate nga gihukman ng daan kung kinsa ang mudaog. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Bakod party mipasalig sa kadauga nila ni Senator Grace Po ug Senator Cheese Escudero sa 5th District sa Lalawigan sa Sugbo. Kinigyaksyonan ni Jinky Rosin. Napuno ang Danao City Civic Center sa mga supporters nilang Grace Po, Cheese Escudero at yung sa rally kagahapon. At tubangan sa libuan ka mga tao, gipasalig ni Danao City Mayor Ramon Nito Durano III kang presidential candidate Grace Po nga mudaog sila sa siyudad sa Danao ug sa tibuok 5th District sa Sugbo karong eleksyon. I assure you, Bakod assures you, it's all support and efforts to help you win the presidency. Giangkon sa mayor nga adunay mga botos alang ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa Danao tungod kay taga didto ang iyang pamilya. Apan di matud pa pamilya ang gihimo nila nga basihan kundili ang plataporma ni gobyerno ni Po ug Escudero. To be fair and modest, this election is not just about family. It is about who has the more credible platform of governance. It is about principles of leadership. Gipasalig sab sa mga Durano nga gamito nilang ilang makinarya sa Bakod aron masiguro ang kadaugan sa mga kandidato sa gobyernong may puso. Siyam ka mga municipal mayor sa usa ka city mayor ang ubos sa Bakod party ug bugtong si Liloan Mayor Duke Frasco lang ang sakop sa One Cebu. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gidugok sa libuan ka mga tigpaluyon nilang Po ug Escudero ang hawanan sa MEPS kagabi-i. Daw sa nahimong variety show ang maong rally tungod kay napuno kini sa mga artista sa Itbulaga. Misayaw sa mga anak ni Po nga si Brian. Sama sa nangaging mga rally sa gobyernong may puso tandem, gisaad nila ang libreng edukasyon, turismo, third bridge nga nagkonektar sa Mactanog Mainland Cebu, bus rapid transit system, saktong water system ug ang daghang trabaho alang sa mga Sugbuanon. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Pundok sa mga security agencies mireklamo sa bayranan sa matag gwardiya na ilang pangayuan o Certificate of Exemption sa election gun ban. Matud nila ang mga pulis nga mga pribadong gun owners, gilibre. Kinigyaksyonan ni Edwin Cañete. Misangat og petition sa COMELEC ang kadaguan sa Protective Agency Operators Region 7. Nangayon sila exemption sa gipatuman nga gun ban. Matod sa tigdumala sa padpaw nga si Engineer Ramoncito Arquiza, tinguha nila nga dili madakpan sa gun ban ang ilang mga sakop nga gwardiya. Ang among mga gwardiya nakapost na diha sa iyang mga sa among different clients, then kaning sige namo request sa COMELEC diri namo para magsige mig apply aning gun ban exemption. Wa gyud maabot nga exemption after the election na. Mireklamo ang ilang pundok sa karako sa ilang mabayran alang sa exemption sa gun ban. 50 pesos ang certification sa matag gwardiya. Gikasagmuyo ni Padpaw Vice President Attorney Edgar Hika ang mga security agency nga pangayuan og bayad samtang libre ang mga pulis o mga private gun owners. Sila wa sila bayad. Kami tag 50 kada gwardiya. Kami lang ipabayad. Okay? Now number 3. Ang among gwardiya o ang arma sa among gwardiya is very important sa among contract with our clients. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5. Divine Mercy Shrine sa El Salvador City, Misamis Oriental, para yung gidagsa sa mga deboto atol sa kapistahan ni ini. Kahinumduman nga naila ang maong lugar sa nabantog na nga The Dancing Sun, kansang matud pa mutumaw pagkahuman sa Don Mas sa adlaw sa kapistahan ni ini. Ania ang dugang detalye. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sa ibabaw ng bukirang bahin sa Dakbayan sa El Salvador sa probinsya sa Misamis Oriental, anaa magbarog ang nabantog nga 50 feet nga statue sa Divine Mercy. Mao kini ang gikonsiderar nga labing taas nga religious statue sa tibuok Pilipinas. Ang statue adunay mga giant rays sa isikakilid niini nga nahisusama sa Stairway to Heaven kundi ang mga pilgrims ug deboto mahimong makasaka aron mutan-aw sa panoramic view sa maong lugar ug mahatagag kahigayunan nga ma-face to face ang giganteng panagway ni Hesus Kristo. Libuan ka deboto ang mobisita dinhi panahon sa Semana Santa labaw na sa adlaw sa fiesta sa Divine Mercy nga matag Domingo human sa Easter Sunday. Gani karon tuiga usa ang yours truly nga nakasaksi og personal nga mitambong sa kapistahan niini. Ato nasaksihan ang bagang duot sa mga katawhan nga mitambong sa salimliang kapistahan sa Divine Mercy. Naanda na dinhi nga matang sayo sa kadlawon iselebrar ang Santos Camisa sa fiesta sa Divine Mercy. Pagkahuman sa Dawn Mass, naghuwat-huwat na ang mga bagang duot sa devotees aron makasaka og matud pa sa naandang pagsayo-sayo sa adlaw nga motumaw lamang atol sa adlaw sa fiesta sa Divine Mercy. Ug tuod man nahugyo ang tanan human nila masaksihi ang alang kanila usa ka phenomenal dancing sun. Naila ang mga lugar tungod sa mga supernatural nga panghitabo nga matud pa usa sa mga nakapalig-on sa relihiyosong pagtuo sa mga Romano Katoliko kung diin daghan na sab ang natala dinhi nga kaso sa milagro og himbit nga pagkaayo sa mga tawo mibalatian human matud pa tuyong mibisita og mga liupo dinhi. Ang devotee place gidumala sa Divine Mercy Foundation of Mindanao Philippines Incorporated nga nahimutang sa bukirang bahin sa El Salvador, Misamis Oriental. Ug mo kadto naglangkob sa tong Light News karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, o balikon ninyo matag alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lauco at Sarah nga toward the gay nagkanayon. Ang buhay ay di tungkol sa mga taong totoo sa harap mo, kundi sa mga taong mananatiling totoo sa pagtalikod mo. Agay! No? Mm-hmm. Oh, and yeah, good news, Attorney Georgia, no? Sa katong atong headliner ganina nga ang natap sa mechanical engineering. Yes. Uyab niya ang natap sa last year sa mechanical engineering licensure examination. Yeah. Congratulations. This really goes to show, Glenn, that the influence that, you know, the people around you can, di ba? Oh, maybe na they call this? Nainganyo siya, kayang uyab. Oh. Top one. So, ang gugma dapat, supposed to bring out the best in you. Ah. Ang imong girlfriend, birahon ka ni ka sa, or di ka inspired, mabira ka subos. Ah. Diba? Speaking from unang, speaking from experience. No, that is true though. Joke. Joking aside, yes, that is true. Mawagkan to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soko. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon at konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid! Kay gilang kutob sa balita. Aksyon! Aksyon!